Mga residente sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City nabulabog sa usa ka helicopter nga milupad duol sa ilang kabalayan. Atol sa hitabo, nangatumba ang pipila ka punuan sa kahoy sa lugar ug ang ubang atop sa kabalayan nangalangkat. Ani ang report. Makita sa video nga kuha ni Reggie Cabasan ang Black Hawk helicopter sa kasundaluhan nga naglupad taas sa ilang panimalay sa barangay Kamaman-an, Cagayan de Oro City. Tungod sa kaubos sa paglupad sa mong helicopter, kusog ang hangin nga nasinati sa mga residente sa ubos. Gani ang mga punuan sa kahoy sa palibot ang napalid. Kulbaan na ka na ko eh. Wala ko nalipay pagkahuman. Ang residenteng si Jacqueline Magad, gibati og nerbyo sa mong hitabo. Sumala pa niya nang hawid siya sa pultahan sa ilang comfort room tungod hapit malangkat kini. Gani, gilupad gayod ang atop sa ilang balay. Mutong paghangad na ako, nana dahil yung helicopter niya, warag na nervous ko, kaya nabaray pusil na nakatibaw silang kuan. Unya, nanghilak naman ako anak, kay kusog naman kay ngangin, nga tumba naman ang mga bulak. Ang balay ni Manning Bakanggoy na danyos human natumbahan sa punuan sa kahoy ang iyang balay. Ikaw di bigla upo, saga kay nang lupad yung sin. Di, mo gawas ka, di pinsa gagawas kay pasing ang sin mula sa imo. Sumala sa 4th Infantry Division Philippine Army nga mong Black Hawk helicopter iya sa kasundaluhan sa Philippine Air Force o gikan matud pa kini sa Butuan City. Going to 14th Infantry Division. Yung area po ng Kamamanan is approach po yan whenever na magla-landing po tayo sa headquarters ng Fort ID sa Pakat, Cagayan de Oro City. During that time, nagkaroon lang po tayo ng low-level flight to observe some specific points doon po sa over Kamamanan and other areas po sa over Cagayan de Oro City. Gibarugan sab sa kasundaluhan nga walay pilot error ug dili mga baguhan ang mga piloto sa mong aircraft. Sukwahi sa nanggawas nga istorya. Well, as far as the Air Force concerned ay bago po kumahawak no ng o nagpapalipad ng aircraft ang isang piloto ay napakarami pong flight hours at experiences muna kanilang dadaanan bago po merong magpapalipad po sila ng isang aircraft. So that negate the haka-haka o anumang mga sinasabi tungkol sa about sa mga piloto po natin during that time. Sa talaan, miabot nga to sa 18 ka mga panimalay ang partially damaged sa panghitabo ug nakigkoordinar na kuno sila sa barangay LGU para sa tabang nga mahatag sa Fort ID. Usa ka residente sab ang naangol sa hitabo human nga madalinas sa ilang lugar tungod sa nerbiyos. Hinuon anana siya sa ospital sulod sa Fort ID. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.